Si Jesus nagampo kanunay, og tungod kay nagampo man siya kanunay, kahibaw siya og unsay tukma nga buhaton. Mao nang gitudluan siya sa amahan pag-ampo na niya nga magpili og 12 ka mga apostoles. Nya kining 12 ka apostoles mao na ni ang mopadayon sa misyon nga gibuhat ni Hesus, kay kaybaw naman si Hesus nga dili na madugay mamatay na sad siya. So iyang gipasa ngadto sa mga apostoles o sa mga uban pang mga tinun-an, pero ang pinaka-core group yun kadtong 12. Unsa may ilang mensahe o kinahanglan nga ipasa ngadto sa sunod nga mga generations, di adiri sa atong tubag, sa tubag nato sa Salmo. Unsa to itong tubag? Ang Ginoo maayo maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Lingi ay mong tupad na Ginoo'y nagbuhat nimo. Ina, pangutan na. Kay usahay ra ba ang atong tan-aw ang nagbuhat nato, ang ato ra yung ginikanan. Yang ginikanan sad mo claim sad ako'y tag-iya anak ko bang anak. Kanang dili binuhat og tao, binuhat gid nas Ginoo. Ang inyong balay kisay kabuhat. No, kana binuhat og tao. Ang gigamit sa pagtukod sa inyong balay kanang mga materialis kinsay kabuhat. No, dito nas mga factory. Diin man sad nanguha ang mga factory ana para himuong simento, kabilya ug uban pa. Diin sila nanguha. Kinsay nagbuhat ato? Oh, sangko gitas Ginoo. Di ba? Kung wa pa buhatas Ginoo kadto mga raw materials, wa gyoy mahitabo nga mga simento, kabilya, pintal ug uban pa. Wa. Pasabot gipakita gyud Ginoo ang iyang kaluoy natong tanan kay iya nang giandam ang mga gamit. Ang ato na lang ang pag-share, ang pag-inambitay. Mo na bitag bangural na kas imong balay, wa na nimo gipaambit ang binuhat sa Ginoo kanang agianan, mayawa na ang imong kinabuhi. Makig-away na kas imong silingan ug sa imong higala tungod lang anang utang na kun buot subayon kana gani mismong kwarta nga imong gikuptan, ang raw materials ana paghimo ana dili man na imo. Nya ikasweldo man anako pader, nganong nakasweldo man ka? Ni trabaho man ko. Unsa imong gigamit pagtrabaho? Imong hinimo, kanang imong mata, imong baba, imong utok, imong kamot, imong tiil, kanang mga ugat sa imong lawas, kanang imong health, ikay gahimo ana. Oh, nya nganong nangangkon man ka nga imo na kaluoy nas Ginoo, ipaambit. Mao na ang misyon sa mga apostoles, isangyaw ang maayong balita. Unsa may maayong balita? Nga kitang tanan gikaluy-an sa Ginoo. Mao na si San Pablo diri sa unang pagbasa, iyang giingnan ang mga Hudiyo nga kita ng tanan, mga tinuli o dili tinuli physically, kita ng tanan maoy iyas Ginoo. Sanglit gidawat naman ninyo nga Ginoo si Kristo Jesus pag kinabuhi kamo nga hiniusa kaniya. Matud pa niya ipagamot ang inyong kinabuhi diha kaniya. Unya unsa may kinabuhi ni Jesus, siging paambit sa iyang gugma ngadto sa uban. Lingay mong tupad. Ing na paambiti ko sa imong gugma be. Baman mo'y klaro. Kinsa dinhing mga asawaha nga ang naagis imong hunahuna nga mopaambit jud kag gugma sa imong bana kada adlaw tas ang kamot. Kang nasi imo ginang giprogram ha.
Kung ang imong hunahuna pagpaambit yung gugma sa imong bana, ikaw asawa, bisan pag unsay buhaton na lang imong bana, di jud ka magyaw-yaw. Di ka magyaw-yaw, di ka masuko. Nga naman, magsigir ra makag-ampo sa Ginoo, Ginoo, niining maong sitwasyon, unsaon ako paghigugma ang akong bana. Hubog naman kayo ni. Sugarol naman kayo ni. Himabay naman kayo ni. Mangulata naman ni. Musuyop naman ni. Unsaon ni nako paghigugma. Di ba? Sige na wala magduko diya. Ana na siya. Mo bitaw nga kita dinhi kana si Brad Rocco ato nang gisigihat pamalandong sa gitag-agi diri unsaon man ni paghigugma ning tawhana nga ni ara man ni galingkod aning daplisdan nya maghigda lang yung taon nga hubog nga maayo ra sa iyang mga sakit diha ras daplisdan ato gipatilaw nga makahigda og balay nga tarong-tarong kanang murag balay ba na atong gibuhatag kwarto-kwarto diha sa kilid sa atong parkingan ang grahian. Lipay-lipay na Brad Rocco diha. Sige lingay mong tupad ing na sugod karon paambitan ti ka grasya. Ana. So imong bayran iyang utang, ang iyang bayron non sa suga imong bayran. Ana. So haron grasya gina siya. Daghan kayong mga grasya nga atong nadawat nga agoy atong mga grasya in terms of money na nagoy gatusan, libuan, minilyon, binilyon nga grasya. Usahay lang di ta kamao kayong mo paambit. Lipay kaayo ang tao kung atong paambitan sa matong siyan, lipay, Brad Rocco, lipay. Karon sad atong hinay-hinay pag-distribute wa to ma-distribute dayon ang mga bugas para sa category D kay Jotay ni response sa mga lay ministers nga atong naandan nga mo imo distribute kamong mga bana kana lang dili mo muinom og palahubog ka nya dili ka muinom nya ang imong kita imong ihatag sa imong asawa. Oy, mulayat na sa kalipay. Sus, kabuutan na sa kong bana. Sunod buwan, hubog na sa ka. Suko na sa to. Ikasunod sa buwan, kaamgo na sa gab. Tagaan na sa nimo. Ana ba? Di magitingalit ka consistent. Pero ang gusto sa Ginoo, hangtod Diyos kamatayon. Matod pang San Pablo, ipaggamot Diyos diha ni Kristo ang inyong kinaiya. Unya, mga anak, maayong balita, ang inyong tinarong, ang inyong pagkamatinahuron, ang inyong pagkakugihan, dili tapulan sa mga buhat sa balay. Kaysa magsigi na lagi ang pungad ng computer, kanang cellphone, daotang balita gina siya. Kamo mga anak, ingnan na inyong ginikanan, ma. Sugod karon assignin akong panglaba, panglimpyo, kay maayong balita, nagiihatag na ko nimo. Nga, inig-ending dayon sa semester, hagbong dahil kasi imong subject nga dahil imong giligan mao ni may balita na hagbong man ka ayaw tanawang hagbong tanawa nga bisag bugo ko sige jud ko eskwela na wa ko mauwaw sa kong kabugo wa kakakita na nga kada adlaw jud ko mo eskwela hagbong lang di ba nya di na may balita total na may summer lang sad inig summer na di naman hagbongon di na nahagbongon way maestrang mo hagbong og mo summer ang estudyante nya magtinarong yung summer pasar na di ikaw pa mo itap nutser sa inyong mga klase nga naman ang imong mga kauban nangundang na mag-eskwela ikaw sige yapong eskwela lupig nimo sila di ba mas kugihan ka kaysa imong mga kauban di ba nya baga pag yung kagnaong di may balita ana kana sang mamalit og slat dinhi naghatag sa bug maayong balita nari sa simbahan nari sa inyong parish priest di lang sa ko mo report karon sa ato mga slots ugma na lang atong itipon ang online nga mga banking
Ana, pero magsigir sa kag-anhi dinhi, magsikag pangayo, simbahan, murag daotang balita. Kana bitang maglinya diha niya mangayo, usahay makaingon sa daotang balita magini mga tawhana. Pero makaamgo sa ko, ako kani mao man sila makapalangit. Maayong balita. Pero maggumbol biya sa tausahay. Ay, lang yun, bawi-bawi lang. Ana, muna, kining atong gibuhat dinhi, tanan, hasta ning pagtukod o kumbinto, maayo ning balita. Maghinatagay ko tag may balita ko, dili ng daotang balita. Imong iirog imong kural, aron makasuod ng imong mga silingan nga naay multicab. Di maayong balita. Kanang giparking dihasdan, kanang giparking ba mga sakyanan, imo na nang kuhaon, ibalhin na nimo dito sa daplin gyud sa daan. Mayingon sa nang publiko, maayong balita. Di ba? Maghinatagay tag maayong balita, di nang daotang balita. Sige, last na lang lingi. Yung na, pwede ra gyud ko ako'y palit sa imong para lungagonon ugma. Sige, na pwede ra gyud ko ako'y mo angkon sa imong lutuonon ugma. So nindota na lagi. At least na sa kaadlaw nga nakahatag ang maayong balita. Sige, manindog na ta.